Kay rami ng pusong sinugatan, o tukso, layuan mo ako. Kung saan mo nanimba, nagkaraoke. Unang tintal kaniya, kay ikaw Ginoo, nama ka kay gahom. Kining bato, himua og pan. Kanang lami kayo pan diha, pan di Manila. Paborito ninyo. Gutom kayo. Ikaw siguro kung gutomon ka, sa kung saan ang panaw, ikaw na to na. Pero si Kristo, unsay nahitabo? Ingon siya sa Satanas, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa pulong usab nga mugula sa baba sa Dios. First temptation, nakalingkawas siya. Bisan og gutom na kayo siya, iya jong gilikayan. Ikaduhang tentasyon nun sa ganito, dito siya, gidala siya sa nindot kaayong lugar, sa syudad. Gidala siya sa taas sa templo, o giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, amba kay sawon karaman sa mga angheles nga ipadala sa amahan. Aron dili mabuak imong tiil. Unsay giingon niya? Ikaw Satanas, ayaw sukda ang Ginoo. Wala gihapon sa ni-give in. Unsa ikatulo nga tintal kaniya? Hello, unsa ikatulo? Tulog-tulog na mo diha. Ha? Gidala siya sa taas kaayong bungtod o gipakita ang tanan. The pleasure ta kaaning nindot kaayo kining gingharian. Ako ning ihatag kanimo kun muluhod ka kanako. Imo na tanan, walay ibilin, imo gayon. Unsa iyang giingon? Bahawa Satanas. Kay ang akong dayigon og pagahimayaon ang Dios lamang, ug siya lamang ang akong pag-alagaran. So mao na mga igsuon, daghan kayong tentasyon sa ato ang kinabuhi. Number 1, kinsa man ninyong dili ganahan anak. Naaba diri di ganahan? Batintal sa tana. Well, it is not sin to have money. Ato klaron mga igsuon. If being wealthy is the key to happiness, why is it that Christ was born to a poor family? In fact, He can be born a royal family. Nganong wa man niya pilian ang pagka-adunahan or pagka-dato sa tanan? Mao na ang atong ebanghelyo karon. Giingon pa ni Marcos, nagpasabot kini sa iyahang misyon diri sa kalibutan. Human sa iyahang pagbunyag dito sa Jordan River. Unya nagfasting siya og 40 ka adlaw. Sa panahon di ay diha sa ato ang kinabuhi pagpanikay-sikay. The more kang mag-fast, the more kang mag-pray, the more kang magpaduol sa Ginoo, the more ang tentasyon. Diba? The more kang nagsigig ampos, nama po'y manguhit, nama po'y samo kayo, nama po'y wa na, igo na. Kaya nga no, you give in to that temptation. And mind you, brothers and sisters, satol kaayo ning tentasyon, dili obvious na mo distract ka nato. So kung wingon kitag temptation, kinsa man ninyo wala pa tintala, kinsa ninyo mga kusgan diha nga wa pa madutli og tintal sa yawa. Kisay mga friends ni Eva Eugenio nga iyang gikanta, unsa nang title? Tukso. Tapat ang puso ko at ito'y di magbabago, pagkat ang pag-ibig ko'y ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari matukso ako ng sandali, pagkat ang tukso ay madaling magwawagi. Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng matang pinaluha, kay rami ng pusong sinugatan, o tukso, layuan mo ako. Murag mo manday inyong gusto dire, di manday simba karaoke. Tukso, layuan mo ako. The more we resist temptations, the more it is stronger.
So unsay buhaton nato? Unsay buhaton nato mga igsuon ning panahon, ilabi na ning panahon sa Kwaresma. Big difference between Jesus Christ and us is Jesus knows how to counter temptation or succeed against the temptation. Two things. How to counter temptation? First and foremost, how much do you pray? Mukaon latag anak ra kadali. Si Kristo nag-ampo dito sa kamingawan, numan niya sa pagpangalakat, because kinahanglan siyang makigiu sa balik samahan, makikistorya. A problema magud nato when we pray, kasagaran kita ra may magsigig yaw-yaw. Lord, tagay ko ani Lord, kani. Salamat Lord adto nako. Bye. Siguro pangayo. Wa man gani ta kapaminaw sa Ginoo kung unsay tubag niya. No? Spend more time with God in prayer. Ayaw dali-dali no? Sige naman mo ampo naman ta kay mangayo. So kainahanglan importante kayo na siya mga igsuon. Listen to God. Unsay mensahe niya alang kanato. It is for us nga makaibalo di ita. Ay, okay. Salamat Ginoo. Unsa na to pagkaibalo kay nga magdali man ka kanunay, busy man ka kanunay. Second, fasting, pagpuasa. Kinsa man ninyo diri nga nagpuasa, usara, duha. Nga magsimba ra mo taga Domingo unsa day inyong tuyo mga igsoon. Well, that is a reminder for all of us. Fasting, kabahin ka na sa ato ang sacrifice and discipline. We fast not only in food but also from anything that may draw us away from the Lord. Fasting should also include cutting our constant connection to the worldly allurements like Netflix, movies. Unsa pa na inyong kalingawan diha? Na mga batanon kusog kay diri unsa na ilang duwa? ML, TV, internet, social media, Facebook, tanan, TikTok. Well, again, dili ko against na, but we must use it properly. Dili ta magpahurot sa tung oras tungod lang ana. So how can we fast? Kinahanglan mo abstain sa tanian ng mga butanga kay maunay magdala ka nato sa kaalautan. That it cannot give us more space to prayer and in meditation with God. So mga igsuon, when we fast, we should put all our desires under control and focus on the will of God. Focus. Nining panahon, unang Domingo sa Kwaresma. This is a message for us. Prayer, fasting, almsgiving. So unsa may atong buhaton mga igsuon? Sama ni Kristo human sa iyang tentasyon, unsa giingon sa ebanghelyo, nagpadayon siya sa pagpangalaga. So we need to first reform ourselves and to believe in the gospel. Sa atong pagpamauli karon human sa inyong pagkatulog o pagbidyoke, oray mahinumduman siguro ninyo ang tukso, pero kinahanglan atong layuan. Reform, kausaban sa kaugalingon o kining pagpamati nato sa pulong sa Dios. Tinaot unta ato kining pamalandungan sa makadaghan. Kinahanglan kitang moampo duot gayud sa Ginoo kay kini maoy ato ang gahom sa paglikay sa mga tentasyon nga kanunay manguhit kanato sa matag adlaw, sa matag oras, bisan sa sulod sa simbahan daghang tentasyon.